Each and every one of us, before we start no kaning service nagyatag sa Ginoo sa tuwa ato sugdon ang pag-ampo. Amen. So ako mag-aunhag tanan nga muampo po kuyog nako. So let us all pray. Heavenly Father, thank you, O Lord God, karong buntagan gyatag ka namo karon. Salamat o Dios nga imong migatagan og higayon nga kami, O Lord God, maka simba, O Lord God, makadumog sa imong pulong, O Lord, ug amo pud maaman-aman ang imong pulong, O Lord, as we bring your word, not just throughout the day, not just tomorrow, but throughout our lives, O Lord God. Lord, I ask and pray that your word, O Lord God, mo change ka namo each and every day, O Lord God. Dili mi muhawa diring lugara, O Lord God, nga walay nakatugnan, pero ang imuhang pulong pamaagi ni Bishop ug sa mga pastor ug pastora, O Lord God, mutuhok sa mong kasing-kasing, O Lord God, ug amo magamit, amo ma-apply, O Lord God, sa mong tibok kinabuhi, O Lord. We ask and pray, Abba Father, that you will be filling up these chairs, O Lord God, with men and women nga uhaw di kanimo, O Lord God, with men and women who are lost, O Lord God, and need to be found, O Lord God. And Lord, I just pray that you will, I speak wonders, signs, and miracles, O Lord God, in the lives of each and every one of us nga naa diri, O Lord God, nga kami, O Lord God, makakaplag sa imuhang kamaayo, sa miracles, sa blessings na imong gina-pour out, O Lord. And I just pray, Abba Father, that your presence, the Holy Spirit will be upon us, O Lord God, touching our hearts, renewing us, renewing our hearts, our mind, O Lord. And Lord God, all glory, all honor belongs to you, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen! Maayong buntag pisiko, andam na bata, musayaw, musinggit, ug mukanta diha sa tumbuhing Dios. Amen? So ako mo ang hagtanan nga mubarog para we can give our best and all for our living God this morning. Amen. Let's praise. Hey!
is a wonderful opportunity nga kita tanan nagagather diri, kita makakanta, kita makasayaw freely, no? Unlike diya sa uban. So ako mugi awhag tanan, no? Just be yourself in the presence of our Father this morning. Kabalo ko kita tanan na atay gipangagian karon. We have our own difficulties, we have our own challenges, we have our own trials that we face. But I tell you, kabalo ang Ginoo, kita ang Ginoo, kadungog ang Ginoo sa unsa man ang inyong gipangagian karon, unsa man ang inyong gipanghilakan. So ato na hatag dihatanan sa Ginoo, kay ato ang Ginoo ingon duol siya sa mga prayers to those who are longing and needing Him the most. So I encourage you all, this altar is open. Ay kung gusto mo magpaampo diha, andang ang ato ang mga first gen and as well ang ato ang beloved pastoral staff to pray for you this morning. Padayon ta diha sa Ginoo. Salamat, Lord God, sa iyong pagmamakanamo, Lord. Magpauraray kami, Lord God, sa imong dughan lamang ang kami. Ipangka mo,
lamang, Lord God, ang among salikanin tanan, Lord Jesus. Mga circumstansya nga naasa mo ang kinabuhi, Lord God, nga among giatubang karon, Lord Jesus, Lord. Ikaw lamang amahan ang among gisalikan ng tanan, Lord Jesus. Wala kami mahimo, Lord God, kung wala ikaw sa among kinabuhi. Hallelujah, Lord Jesus. Oh yes, hallelujah. Ikaw lamang. Ikaw ang akong gisalikan.
ang panahon nga magkuha kita sa mga testimonyo. Maayo ba ang Ginoon Diyos sa atong kinabuhi? Amen? Natay mga testimonyo. Amen? Ako giauhag si team, partner diri team. Okay? Kung nakay testimony, palihog ari lang. Palihog. Ari ta diri sa tubangan. Og mas lang ta. Anyone, kinsa mo sugod? Sige na, sugdan na nato dayon para dili ta magdugay-dugay. Who would like to testify? Come on down. Tell us what the Lord has done in your life. Yay! Hello, good morning kining. Salamat ko sa Ginoo nga kanang grabe ang kanang gugma sa Ginoo no kanang basta isalig na nato sa iya tanan kanang mga problema nato. Labi na kanang natay mga kakulian unya. Iluhod ra gyud nato sa Ginoo kay nag-struggle ko sa akong anak unya. Duha ka tuig siya na priso. Pasalamat ko sa Ginoo nga nabag-o siya kay kanang grabe ang iyang pag-suffer niya. Ako sige kong kasakit, tingin kong Lord, ano man sige makuingon ani. Ya. Ningon ako mga amigay siya, ay sa imo ra nang nahuna mo na masakit ka. Paggawa sa akong anak mo nag-revive ko ba tinuod gid ay Lord di ko nga gikuha nimo gitangtang nimo tanang akong mga worries. Paggawa sa akong anak, napasalamat ko sa Ginoo nga nabago gid siya, gibutang siya dito sa Talisay para dito gid siya nga kay wala may makasulod dito mga droga sana. Kay diri sa Pikas, Batiman, mo na pasalamat ko sa Ginoo, gibutang gid siya dito. Ay ko Lord, sa may imong plano di ay mo ni akong kasakit sa akong dughan nga gitangtang gid nimo nga kay ka musukol naman akong anak mo na nga pasalamat ko sa Ginoo karon na naayo na siya nga mukhaon na daw siya tagaming ko mayon ta kanang dili na nimo balikon ang imong kuan kay sakit baya sa akong dughan nga ingon anak mo na nga salamat ko sa Ginoo basta iluhod lang yun nato ang tanan unya di ta kalimot sa atong tithes offering kay dili day mangutang ang Ginoo kuan gyud niya sa ang tanan ihanay niya salamat Lord sa imong gugma. Amen. Ibalik na akong dugi maya sa Ginoo. Asa imong anak ron, Sumaira? Wow, kauban na to ang iyang anak karon. Pakpakan na to atong Ginoon Diyos. Praise God, praise God. Walang gugma sa inahan, no? Magampo, magluhod ra gyud. Every time mo forward rin Sister Myra, kay bawa na ko siyang prayer request, anak ra gyud. Salamat sa Ginoo, kauban na nato ang iyang anak. Thank you, God. Hallelujah. Padayon ta dong ha. Padayon ta mga lagad tas Ginoo. Dako ng testimony nato diha sa Ginoo. Amen. Kinsa pa? Apelain, tindog dayon dali. Atong pasidunggan ang atong Ginoon Diyos. Hello, good morning, everyone. So, my name is Shilo, and I just want to thank the Lord kay human ako sa akong third year sa college, Yeah. BS Psychology, and then I praise God, Jod, kay nabayran ako ang tuition and working student sa DI ko, and tinuod jud na nga ang favor ni Lord kay from man to man kay akong gi-applyan nga trabaho kay Christian ang nag-interview, Christian ang proctor sa exam, then Christian sa akong HR na nasad ko kay dili ko ka-join sa music kay dili siya kanang masakto sa akong schedule ba. And then last April, which is pag first month pa jud na ako sa trabaho, nihangyo jud ko sa akong HR, and then wala ko na makak sa rason nga nung ipa-change na ko ang schedule sa ko ang kanang day off niya na jud ko nga ganahan ko mo serve ni Lord, Miss, and maura jud na ang pinakabug-at na reason akong mahatag, and favor jud siya ni Lord kay nisugot jud siya. I'm happy Praise to God. be I'm just happy. Ana, I thank the Lord and He's really good. Amen, amen. Salamat sa favor. It's a big thing ang mga lagad tas Ginoo. Okay? Thank you, Lord. Sige, napan. Tari dayon. Sister Pinky, tari. Gokon-okon Sister Pinky, may ko nanay kadaugan. Mayong buntag, ako magpasalamat ko sa Ginoo kay kuan magud pastora kanang nagpa-check up ko kunya na ako'y mayuma nga medyo gamay ra jud siya ba pero kanang kusog man jud kay akong dugo gud unya ingon ang doktora ko mo mawala ni siya basta
mo stop lang jud kuno ang dugo nya last April kanang nawala lo kanang kuan jud ko pero dili na jud piting kusuga pastora ba so I really thank ko Lord sige ra kong ingon Lord dili ko ganahan magpa opera gusto ko Lord nga imo lang jud siyang tangtangon nga magkaron na sad magpa-check up ko kung kuan na jud pero I claim it nga giayo na jud ko sa Ginoo so mo na akong struggle pastora kay kusog jud gayo so Ato nga po ang Sister Binky, stretch forth inyong hands sa iya ha. Lord, among gidala sa pag-ampo Sister Binky, hingon ka Lord, lay hands on the sick and the sick shall recover. Father, I lay my hands upon her tummy, O God. Lord, thank you that by the wounds of Jesus she is healed. I command that myoma to diminish in size and even disappear and to be dissolved in the name of Jesus Christ. And the bleeding shall stop, O Father. Thank you that she is healed by the wounds of Jesus. Lord, sa iyahang pagpa-check up tomorrow, let there be peace in her heart and assurance that you have already taken care of her. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Pasalamat sa ko pastora sa akong anak nga uli man to sila nya niari iyahang fiancé nya nananghid nga magminyo pero nya kanang giingnan sila ni pastor nga ang plano nila December pa man to mag-sibil dito sa Canada pero gi-advisean gyud sila ni pastor so ako napasalamat lang ko pastor nga nimpalo gyud sila nga magminyo na lang gyud og kanang sayo so ako kita mga parents ba okay ra ta mosulti sa atong anak but kanang ilaha mang yung desisyon kay dagko naman sad sila pero nagpasalamat ko sa Ginoo ingon siya ma kanang mutuman lang gyud mi sa giingon ni pastor nga aron malayo sa tentasyon ko thank you salamat ko sa Ginoo sa kanang sa akong pamilya nga thank you Lord nga gagmay pa kong mga anak na adiri nag-serve sa Ginoo nga mao na mga mama gi-encourage yun ako nga dadon mga anak no sa una alas 11 pag kumugsay gabi mo uli matug na ko diyang hinuwat nilang team ug nitunet pero nakaingon ko nga salamat sa Ginoo nga kung atong anak ato yung dadon ang ilabang kita nga ginikanan bisag unsa pa nato natay kwarta unsa pa basta kanang atong anak layo sa Ginoo sakit jud kay pastora so nagpasalamat ko sa Ginoo sa kong mga anak nga nangalagad sila sa Ginoo so salamat ko na minyo na sila so thank you Lord bisag tuwa sila dito nya muli sila next year sa ilahang plano nga diri ang ceremony so thank you Lord nga mo jud gipangandoy sa ginikanan nga mahiluna ilang sakto ilang mga anak so I give all the glory and honor to the Lord. Praise God. Yeah, mahiluna na gyud ang mga anak. Salamat sa Ginoo. Sinana siya additional son. Sorry team, di nakasolo team. Okay, one more, last. Napa. Yes. Mama, mga mama man eh. Happy Mother's Day. Ano sa mga kahilak sa daan sa inahan. Kanang ayong buntag. Salamat ko sa Ginoo ba kay kanang maayo ra jud ang kabutang ni Angeli bisan to siya sa gawas din. Gimingaw na sa anak. Kanang salamat ko sa Ginoo kay ang mga pag-ampo namo gitubag ra gyud din. Mao man na ang amo ang gipagay sa Ginoo na makatrabaho siya maayo ang sweldo niya dayon nag-istorya mi gabi pa jud yung kuti gitubag jud sa Ginoo imong pag-ampo na bangandoy jud niya nga Sabado ug Domingo wa siya trabaho niya ningon siya nga gitubag tuod sa Ginoo pero layo tayo bitaw siya namo kanang ako siyang ginan nga naara gyud nay purpose ang Ginoo para sa imo kay nabiyag isa ang Ginoo para nimo niya muto nga nang mingaw man pero may na lang kay naapod ang Ginoo niya nakahibaw sad pod mi ba nga ang Ginoo nagagabay ra jud niya then mo na niya pasalamat ko sa Ginoo no kay bisan sa nagiantag pandemic padayon ra jud ang Ginoo nagpanalangin na impas na gyud na mo ang mong motor niya mo jud na nga nagbayad si Frida tong Friday for the last month nga payment so ingon ko nga amuan na gyud ba salamat sa Ginoo bisan man gyud sa nagian nga
kanang financially pero ang Ginoo padayon ra gyud. So mao na nga salamat gyud sa Ginoo dako sa mga kanang mga tubag sa mga pag-ampo. Then sa katubitang na tandog jud ko katong giingon ni Ate Binky no nga kung ang mga bata ba ato ra gyud ipadol dira sa Ginoo muna nga kay grabe baya jud among experience biya ni Algie no nakahibaw jud mo pero no mo nagiingon dito sa Bible bitaw sa Proverbs nga bisan pa man sila malayo pero mubalik ra gyud sila so mao jud nay dako ang pasalamat sa Ginoo ba nga bisan nag-struggle mi ni Algie atong nga mga times pero ang Ginoo gyud ba padayon ra gyud panglihok sa iya kinabuhi then kanang hanyo siya yang ate nga magpasuporta siyang Bible study. Salamat sa Ginoo kay ang iyang ate manggod ang kami jud basta sa ministry na gyud di gyud man mimo palag kay gagmay pa gyud mga bata na sa ayod jud sila pastora nami sa Tabita. Si Algie gi-post na ni Pastor bitaw nga ato sa dance pero si Algie di jud siya ato ra gyud siya sa Tabita. Nagyud siya kasing-kasing nga ana ra gyud siya sa mga bata kauban. So salamat sa Ginoo kay ni-grow siya nya kanang nisiparit man siya atong mga panahon na pero ang Ginoo gyud no gibalik ra gyud siya diha sa tinan. Salamat sa Ginoo lang tanan. Maayo among panglawas may sa gabutang ni Angeli. Praise God. Asa ka ni si Angeli? Nasa Peru. Pero sa Finland. Oh, Denmark. Nasa Denmark. Praise God. Mga to niya ta. Soro niya ta. By the way, kung na may mga anak, no, nga na, medyo nakuan og mga games, pangutan-a sila. Yun sa nila pag-overcome, pag-conquer, no, na nga si LJ na nabalik na tarong ko sa LJ. Kung na mo yung mga anak na medyo nag-drugs, pangutan-a Sister Mayra. Makarelate, maka-share siya sa inyo haon-saon pag-overcome. Amen? Amen. Nagi paglaom ang atong Ginoo mga ginikanan nga muluhod diha sa atong Ginoong Dios. Matindog tang tanan, pakpakan nato atong Ginoong Dios. Salamat kaayo. Yes, hallelujah. Our God is a good God. Amen. Dool ta diri dapit sa unahan, magampo ta sa atong election naman ugma. Let's pray for God's wisdom, guidance, and the peace of God sa coming sa election ugma. Andam na mo nga mubutar. Ang uban na mauli sa probinsya kay mubutar dito sa probinsya. Let's pray. Father, I just come before you, Lord. Salamat sa mga testimonies about new life. Thank you, Lord, sa transformation sa mga kinabuhi sa mga anak. Lord, we thank you. You are good. Thank you, Lord. Amo sang gidala sa pag-ampo ang among nasod. Ugma sa coming election. Thank you, Lord, for peaceful elections. Salamat, Lord, your will be done. Salamat, Lord, walay patsanay, walay mga kagubot, walay corruption sa ngalan ni Jesus. But, Lord, your will be done for the Philippines, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ikaw, Lord, ang magakupot sa among nasod, o gaduna kay tao nga gipili or mga tao nga gipili nga mulid sa among nasod, Lord God, into righteousness, the fear of God, O Lord, into prosperity. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Yes, one more. God bless sa Ginoo. Okay? Lingkod na tantanan mga kaigsuunan. Praise God. It is our duty nga mubutar, so palihog lang butar lang yun mo ugma. Ngayog wisdom sa Ginoo. Ang iyahang plano mo ay mahitabo sa atong kinabuhi. Malakay 3 verses 10 to 12. Nakita nato sa Leviticus sa niaging simana nga nagaingon, ingon ang Ginoo iyaha ang ikapulo. Kinsa tagiya sa ikapulo? Ginoo. Ingon siya kana balaan, meaning set apart og dili kana angay natong hilabtan. Og karon atong basahon pag-usab sa Malakias 3:12. Dad-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulayi ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayud ang mga panalangin. Dili ko tugutan ang mga mananap sa paglaglag sa inyong mga tanom, ang mga
aron ang inyong kaparasan mamunga og daghan. Aron ang katawhan og tanang kanasuran magaingon or moingon nga bulahan kamo. Tungod kay ang inyong yuta nahimo man nga maayong dapit nga puy-an. Hallelujah. Okay? Ang atong nasod wala sa ang atong prosperity mga kaigsuunan wala sa atong presidente naa sa kamot sa atong Ginoo. Amen. Og naa ka na sa imong pagsunod sa pulong sa Ginoo, pagtuman sa mga mando sa Ginoo. Kung ikaw bag-o pa sa Praise Cathedral, usa kini nga among itudlo kanimo nga ikaw angay nga makat-on nga magdala sa ikapulo ngadto sa balay sa Ginoo. Ingon ang sugo sa Ginoo, ingon siya dad-a. Everybody say dad-a. Okay, so kung musimba ta na atay dad-on. Unsa may itong dad-on? Ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo. Dad-on nato sa templo. Unsa atong dad-on? Ha? Everybody say tibuok. Tibuok. Tibuok nga ikapulo meaning 10%. Unya ingon siya aron adunay pagkaon didto. Praise God. Sa Praise Cathedral adunay gyud pagkaon sa ngalan ni Jesus. Amen. Tungod kay nagsunod mo, nagdala sa ikapulo diha sa Ginoo, naagyo tay pagkaon, natay pambayad sa atong kuryente, natay pambayad sa atong abangan, natay pambayad pansweldo sa mga tao. Unya karon nagpa-renovate ta atong ayo tarungon kay daghan na gyud kay siyang guba. And we can do that tungod kay nagdala mo sa inyong mga ikapulo diha sa templo sa Ginoo. Amen? Amen. So far, wa pa gyud na naingon nga ang sweldo delayed. Amo gyud nang gipaningkamutan nga ang sweldo sa mga tao on time gyud ta. Kana nabuhat ra na tungod kay magdala mo sa ikapulo sa balay or templo sa Ginoo. So ingon siya dad-a, unsa dad-on? Ang tibuok ikapulo, asa nato dad-on? Ngadto sa templo. Mao ning Ginoo sulayi. Kung wa pa mo kasulay, gingnan mo sa Ginoo nga sulayi kini. Try it. Okay? Kung ikaw sige nakadungog pero wag yapon ka nituman, I would encourage you, try it. Sugdi. Sugdi ka na siya. Sulayi ako, makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana. So naa siya'y buhaton. Yang abrihan mga bintana sa langit, ug ibubo kanato ang madagayaon nga gayod nga panalangin. Everybody say madagayaon. Madagayaon gayod. Madagayaon gayod. Come on, say it like you really believe it. Madagayaon gayod. Madagayaon gayod nga panalangin. Amen. Madagayaon gayod nga panalangin. Ingon siya, dili ko tugutan ang mga mananap, meaning siya ang mubadlong. Mga mananap sa paglaglag sa inyong mga tanom. Kinsay mga nagtanom ninyo? Di ba na aphids, na ay mga caterpillar, tapos napag yung iro. Hasta ang iro, grabe. Ang iro, kalkalon ni mong tanom, iring pa dyan. Puy-an, lubgan pa dyan. Na ay mga mananap. Pero ingon ang Biblia, siya mismo ang mubadlong. Okay? Para ang atong mga kaparasan, ang atong mga kaumahan, mabungahon. Para ang imong pagpanarbaho, mabungahon. Amen? Kung unsa na imong gitrabaho, unsay imong gibuhat sa imong kamot, nga ikaw magmabungahon sa ngalan ni Jesus. Amen. Magmabungahon kamo sa inyong trabaho sa ngalan ni Jesus. Nako gi-counselan no? Naruwag yung taon sila'y trabaho. Kung saan man na ninyo pag-exist, siya may problema no ka sa pagkakaroon, as in pobre yun mo. Pobre yun. You're just living in this income. O niya, pila ka buk anak. Pero nakoy mayong balita ninyo. Dili mo kinahanglang magstay niya na magsugod mong tithes. O ang Ginoo maghatag nimog wisdom, maghatag nimog negosyo, maghatag nimog ideas, maghatag ko sa promotion. Ginoo ra gyud makabuhat ana. Kung sa pagkakaroon mao ni inyong sitwasyon, pobre as in pobre. Pero sige lang. Nagsugod mong pobre, pero dili mo kinahanglang mo end nga pobre. Amen. Tungod kay panalanginan ta sa Ginoo, kung musunod mo sa pulong sa Ginoo, iuswag yun na inyong kinabuhi sa ngalan ni Jesus.
Naman siya yung mga abilities. Kung naa kay abilities, you can do something with your abilities. You can make money. So this is the promise of God. Ang kada usa ka nato, kung ikaw di group leader, tudlui ang imong mga members nga mag-tithe. Tudlui gyud sila. Nga kung ikaw di group leader, wa ka nag-tithes, mag-repent na ka. You cannot say, follow me as I follow Christ. Kinahanglan tudluan. O ang tanan mo yung onog, na pagkakaroon, ikaw pa'y magsigig pakaon sa imong mga members sa D-group. Pero mabot ang panahon, ikaw na ipakano sa imong mga D-group members. I-elevate man ang ilang kinabuhi. Amen? Do you see yourself elevated sa kinabuhi nimo? Amen? Kinsay gi-elevate, isang kamot. Kinsay gi-elevate sa Ginoo. Makaingon ka, nga giuswag yun ko sa Ginoo. Amen. Giuswag yun ang akong kinabuhi sa Ginoo. Amen? Okay, atong kuhaon ang ikapulo, atong mga halad. Salamat. O, kung kinsay mo daog, panalanginan na gyapunta kay mag-tithes man ta. Amen? Amen. Okay. Atong ekonomiya mas langit. Di man ekonomiya sa Pilipinas. So whatever happens, panalanginan na kita. Pero muampo na kita nga, tagaan kita Diyos nun nga presidente. Let's pray. Lord, Father, I just pray, ang imong pulong tinuod magyud, Lord, amo na magyud ang natistingan. Lord, ang among kinabuhi is a testimony of the reality of your word. Lord, mustuman kami kanimo, Lord, kaya adunay panalangin sa pagtuman. Og dili lang kana, Lord, tungod kay ikaw among gihigugma. We want to please you, God. And we are bringing your tithes and also our seeds. Og Lord, salamat sa abri nga kalangitan. Salamat sa pagbubo sa panalangin sa among kinabuhi. Dawata kini among gihatag nga adunay pagsimba, pagdaig ug pagworship diha kanimo, Ginoo. In Jesus' name we pray. Og ang tanan nga mo tithes mingonog, amen. Okay? You can stand up, come on down, bring the tithes, and sow your seeds. Palihog lang, by the way, write your name sa envelope. Naay tithes o naay seeds. God bless you. Good morning, PC Go. Were you blessed by the blessing point today? Well, it's time to give back to the Lord. So, if you are online, please refer to these bank accounts. And if you are on site, there will be ushers waiting for you. And remember, every believer is a disciple maker. God bless. You look around and staring back at you. Another wave of doubt. Will it pull you under? You wonder, what if I'm overtaken? What if I never make it? What if no one's there? Will you hear my prayer? When you take that first step into the unknown, you know that he won't let you go. So what are you waiting for? What do you have to lose? Your insecurities try to hold you. You're made for more, so don't be afraid to move. Your faith is all it takes, and you can walk on the water. Walk on the water.
atong pakpakan ang atong mga bagong mga alagad sa Ginoo paagi sa ilang talento o abilidad. Hello. Hello. Okay. Hello, mic test. Sige, patawad. Hello, mic test. Hello. Okay. Kurag lahi lagi tingog diri. Mayong buntag, Brad. Hello, hello. Ato sang tarong. Okay. Mic test. Hello, mic. Hello, mic. Ha, okay na? Hoy. Madungog di. Hello, mic. Hello, test. Hello, test. Hello. Hello, Mike. Hello, Mike. Hello, Mike. Chick. Mike, chick. Chick, Mike. Ato sang gamayon na. Bago magod ni nilang condition. Para tag naa sa perya. Oy. Samtang naa sa oras. Hallelujah. Hallelujah. Mike, ha? Microphone na lang gamiton. Pa-high-tech ba yan? Uy, gwapo naman, Brad. Okay na. Pag-ingon nga, gamitan og laing mic, nitingog karon. Hello, Mike. Hindi, ako lang na i-back up, Brad. Kaso ga, manginahang lang ng... Hello, Mike. Hello. Madungog ra klaro. Sa ako mura kog nas kuweba. Ako kuweba nga murag ang kuweba daghang mga samad-samad ba. I'd like you to greet the person beside you. Tan-awa ng imong tapat nga dagway sa inahan. Ing namalipayong pagsaulog sa adlaw sa mga mama. Okay, dili lalim. Waitog sa gabi eh. Happy Mother's Day pero naka-best dad ang t-shirt. So way pabor-pabor na. Salamat sa Ginoo na malipayon tanong nga the country and even the world has honored and decided to take time to give where honor is due sa atong mga mama. We take them for granted for many, many times because of the busyness of life. But then, hatagan gyutas paagis Ginoo aron ta makahinumdum, makasinati sa kaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Daygo ng Ginoo. Tungod sa atong pinasahian na atay gamay nga pagpasundayag unya paghuman sa atong pagtuki sa pulong sa Ginoo, kay ugma eleksyon naman sad. Ug tungod ni ana angay tang mutuki mutuon sa pulong sa Ginoo unsaon pagpili diha sa atong mga nagpapili sa katungdanan aron sila mahimong mga alagad sa Dios. Kay ingon man sa Biblia nga ang mga naas katungdanan alagad kinis Ginoo ug sila ang mopahimutang sa kabubuton sa Dios. Ingon sa Roma 13 ngadto 3:4 ingon ng Biblia nga ang Ginoo mo ay nagbutang aning mga istruktura sa pamahalaan or sa pamalakad o pamunuan sa usa ka panggobyerno aron makahatag kini og katarong og pagbadlong sa mga dautan. Ingon ng Roma 13:3-4. Ug atong pagpadayon ang pagtuki og tuon bahin niini og hinaot atong makaplagan ang sakto nga pangunahuna. Dili ta mahimo nga dili mo tingog, dili po ta mohimo nga murag wa tay labot. Kay ingon ng Biblia kita kuno ang asin ug ang kahayag aning kalibutan. So kung kita ang asin ug kahayag dili mahimo nga wala tay epekto
wala tay impact, wala tay mahatag nga influensya aning kalibutan nga naas kangit-ngit. Kita ang gamiton sa Dios nga maghatag og kahayag ug magpabilin hatag og tunol sa atong matawag nga kabubuton sa Dios aron malig-on ang atong nasod. Ingon sa Salmo atong ablihan balik ang atong teksto, Salmo 33:12, bulahan ang nasod nga ang ilang Dios mao ang Ginoo. Bulahan ang nasod nga ang Dios mao ang ilang Ginoo. So kung ang nasod gipanguluhan sa usa ka tawo nga walay kahadlok sa Dios, imo nang makita nga ang nasod dili mabulahan. Kung ang mayor, ang mga konsehales, puro mga dautan ang tinguha, imo nang makita ang matawag nato nga kaluoy nga kaugmaon anang dapita. Naay nasulti ni adto nga sa Mindanao, naay mga dapit din ha sa Muslim area nga tanang nag-alirong sa ilang panimalay, pobre, pero ang ilang balay mao'y palasyo. Mao tong balay sa gobernador, balay sa iyang anak nga maupod ang congressman, o tanan sila ang hawd anang dapita. Pero ang lumulupyo igsuon, perting kabusa. Now, igo ra kong ni-quote, no? Nagsulti sa balita. Nagpakita lang nato kung tinuod yun na siya nga naag yun tay problema kung ato lang pasagdan sa bisan kinsa lang ang barog mukuha anang katungdanan. So atong tan-awon karong kabuntagon ang pipila ka mga atong isulti nga mga requirement for leadership nga atong angay tan-awon aron mahimo tang mabulahan nga nasod ug mabulahan nga komunidad. Kung atong tan-awon ang mga pamantayan or sa Bisaya pa kanang mga saktong sukdanan kung pagmupili man gani kita og usa ka leader. Ang simbahan non-partisan tungod kay ang inyong pag-anhi sa simbahan tungod man ni Kristo. Dili man tungod sa ako o sa pastor nga naay giendorso nga politika. Ang atong gituki i-endorso nato si Jesus ra gyud kung naa manggali mangutana. Kinsa may imong presidente? Si Jesus. Presidente sa akong kinabuhi ug akong kasing-kasing. Pero kung ingkang politika, na ako'y mga timailhan nga gustong gamiton para sa pagpili sa tao nga angay natong ibutang sa pwesto. Kay ang simbahan, kung masudlan og politika, matunga man kita. Kay ang imong tapad, Bumbong, ang imong tapad, Lenny, ang imong tapad, MP, ang imong tapad, Montemayor, na kaguliyang pay imo, daghan kaayo nga nagkasamok-samok tungod anang pagkatunga-tunga kay naa may partido. Amot ni mga Pilipino, no, passionate kaayo, makiglalis, makig-away. Basta sa ilang politiko, ilang politikong gidapigan, magaling kay ilan nila. Di manggaling muhatag og pansin sa ilang kahimtang. So angay natong tan-awon nga naatay mabuhat, ang atong mabuhat naa sa balota. Ang atong pagpili kinahanglan sigun sa gitudlo sa Ginoo. So atong tan-awon, no, balik kung sa may pinakamaayong buhaton usa ta mo ngadto sa pipila ka mga sukaranan. Una atong tan-awon ang Pilipinas usa ka nasod nga nikopya sa pamalakad pamaagi sa Estados Unidos. Dili na dautan, maayo na kay wala man tay ehemplo, wala tay matawag nga point of reference on how to govern a country. And at the time when the nation of the states, ang Estados Unidos, giestablisar nila ang ilang katungod sa ilang mga katawhan, daghan pud silang mga suliran nga giatubang. Naa sila problema sa gitawag nga prejudice, lahi ang puti, lahi ang itom. Sama po na ngadto sa South Africa, sa Johannesburg, lahi po ang puti, lahi po ang itom. There is prejudice. Sa Africa, pagsud ni Nelson Mandela, nausab ang ilang nasod. Naa na sila'y blended community. Sa United States, na ipipila ka presidente ang namugos nga mahitabo ang equality o walay bitawag nga pagpili sa itumon o pution. Atong makita sa ilang history ug atong tan-awon si Abraham Lincoln nga usa sa mga presidente nga niestablisar sa mas tarong ug mas matawag nato nga angayan ug walay pagdapig-dapig
sa pamaagi sa panggobyerno. Tungod manggod sa Pilipinas, wa magud tay magamit, wa tay matuki nga paglantaw nga naatay mga issues nga ngay sulbaron. Ang maayong sinugdanan sa Estados Unidos mo'y nag-establisar sa Pilipinas sa ato pong pagmugna sa atong mga balaod. Ang atong pamalaod nagsugod pod sa pagpangayo sa hinabang sa Ginoo. We implore the aid of the Almighty God. Kana ang pinakaunang statement nga nagpamatuod nga ang Dios mao ang hari ug atong angay tumanon sa atong pamalaod ug mauna ang atong konstitusyon. Ang Estados Unidos nagsugod sila sa pulong Ginoo. Ang ilang mandato, ang ilang mga huna-huna, ang ilang tanang pamaagi sa mga nagunang mga presidente nga nimugna sa ilang konstitusyon ni subay sa pulong sa Dios. Mao ang ilang sukaranan, mao ang ilang pamalaod ug tungod ni ana nahanay ug nagmalambuon ang Estados Unidos sa sinugdanan. Now, akong gi-emphasize ang word nga sinugdanan kay karong mga panahon na nilayo naman sila sa ilang pundasyon. Daghana sa ila ang nilayo na sa constitutional provision sa ilang nasod. Ni adto ang ilang nasod nagsulti nga ang katawhan nga lalaki o babay mao'y gihatagan og katungod sa kaminyoon karon gitangtang na ng lalaki lamang og babay karon ang tao gitangtang na nila ang word nga lalaki o babae, gibaluan na nila ang tao na ay katungod makigminyo sa laing tao. So mahimo na silang makigminyo sa lalaki, babae sa babae, o unsa pa man nga ilang gusto kay ilarang gituman ang ilang kasing-kasing. Nga bisan sayop, basta giganahan sila padayon. Pero sa ilang pagsugod sa ilang nasod, atong makita nga naagyoy pagmugna sa sakto nga pangutok ug sakto nga pamalaod. Sakto ang dagan, sakto ang adtuanan, tungod kay naaman siya'y gibasihan, mao ang pulong sa Dios. Brother Ricky, nakaon ang flashlight. Baka binibidyohan mo ko, padadagdag ako na ilaw. So, naistablisar ang nasod sa Amerika. Nganong gigamit natong basehan? Tungod kay wala manggud tay mabase sa atong history. Nagsugod tas Katipunero, nagsugod ta kang Emilio Aguinaldo, unya hantud sa naanata karon sa ika-16 nga presidente nga ni Tumaw. Apan kung mangutana ta sa Google, kinsa ang pinakahingpit nga maayong presidente sa Pilipinas, wala tay matawag nga sayantipiko nga pagtuki. Ang tanan nga mga tubag nagsigun sa personal nga mga pagbati. Dili tarong ang baruganan, kundili depende tanan sa pagbati. Ang pinakadaghan akong nakita nga ilang nagustuhan nga maayong presidente, mao si Ramon Magsaysay, ang pinakaminahal kuno sa tao. Pero kung imong subayon, unsa bay mga nabuhat, wala kaayo say tinaw nga tungod kay namatay man siya diri sa Cebu, nag-plane crash man si Presidente Magsaysay atong panahona, wala tay makita nga baruganan nga nahuman gayud sa iyang tagapangu tungod kay na short-lived man ang iyang pagka-presidente. Sumubalik yun ta sa atong history kung asa ta nikuha sa atong konstitusyon, mao nagsugod og namugna sa pagkopya didto sa Amerika. So mao nato nakita si Abraham Lincoln, iyang gibarugan ang pagtuo, iyang gipuy-an ang iyang gisaligan, hasta ang ilang gitawag nga ideal pursuit of the Constitution of America nagagikan sa pulong sa Dios. Ug siya ang usa ka presidente nga nakita sa kadaghanan nga nibarug sa biblical realization of the pursuit of a nation. Siya kuno ang presidente nga ni barog gayud aron mahitabo ang makadiyos o ginagagikan sa pulong sa Ginoo nga pagbarog sa ilang nasod. So karong buntaga atong tan-awon unsa may mga mandato sa Ginoo kung mupili tag usa ka presidente. Uban sa inyo no, nagsige na mo hunahuna, Lenny, BBM, MP, Montemayor, napay-pay, Labor Party,
igsuon, dili ka mahimong mupili lang og usa ka tawo tungod kay nadaka sa advertisement, nadaka sa social media, tungod kay ingon tong usa, magleni na lang ko kay di man sila musugot og post og BBM. Kung nga naunsa na ni ron. So nakita nato ang peer pressure, ang pagda o influensya sa katawan base sa quote-unquote gidaganon. Napoy usa ka tawo nangutana gyud nako personal ato ra ni pastor. Kinsa ba gyud imong presidente ug ngano? Nya ingon siya nga usa ka motubag timan ini pastor, di ko ganahang masayang ang akong boto. Di ko ganahang mutaya o mubutar sa pildihanon nga naas ilawom. Ako na siyang gitubag, ako siyang giingnon nga mura sa akong nakita ang top tour may imong gihunahuna. Wa kay girason nganong sila ang angayan. Wa man kay gibutang sa imong gustong pilion nganong sila. Nga ikaw pa'y nangutana na ako, ikaw may mubutar. Di man ako. Ang ako, lahi po na akong baruganan, pero kay nangutana man ka na ako kang tubagon. Ako siyang giingnan, bisag usa ka adlaw, bisag pildi ang usa ka kandidato. Pero gituhuan nga maayo, di na pildi. Dili na siya alkanse. Kay wa pa'y napildi sa pagbarug sa sakto og baruganan og sakto nga pamalaod paagi sa pulong sa Dios. Ako siyang pildi man ang tao nga imong gipili tungod kay nipili ka tungod sa imong conviction nga naa sa pulong sa Dios, okay ra kay na. Kay ikaw may manubag sa Ginoo, di man ang imong gibutar. Ikaw ang manubag sa Dios nganong siya ang imong gipili ug nganong padung asa ang imong pagpili. Sumubalik gyud ka sa pulong sa Ginoo. So atong tan-awon ang mga pipila. Ako sang basahon balik no ang Romans 13:1 and 2 ingon diri sa Biblia, Roma 13:1-2. Atong tan-awon asa ba gyud gikan ning katungod nga mahimo silang mo pangu sa atong nasod. Ingon sa 1:2 Roma 13, kinahanglan ang tanang magtahod sa mga anaa, kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan. Kay walay awtoridad nga dili tinugutan sa Dios. Ug ang kagamhanan karon gipahimutang sa Dios. Busa ang musupak sa kagamhanan nagsupak sa gitukod sa Dios ug magbuhat niini silutan gayod. Kay ang namunuan nga sulugoon sa Dios. Unsa ang namunuan? Sulugoon sa Dios ang namunuan. Ug ingon sa Biblia, ug nag-alagad alang sa inyong kayuhan. Apan kun ang magbubuhat apan kun magbuhat kamog dautan, angay kamong mahadlok, kay silutan gayud kamo nila. May mga sulugoon sila sa Dios aron maoy magpahamtang sa kasuko sa Dios ni adtong nagbuhat og dautan. So ang naghatag og katungod ngadto sa mga presidente naas katungdanan, ang Ginoo, siya ang ingon ang Biblia, siya ang nagbutang, naghatag og kagamhanan og sa kinsa man ang musupak ani sa gitukod sa Dios silutan gayud sila sa Dios kay ang namunuan mga sulugoon sa Dios. So ang katungod sa gobyerno nagagikan sa Ginoo. Sayop nang gisulti bitaw dito sa Essence of Democracy, the authority and rights of the people emanates from the people. Wala nagsugod ang katungod sa gitawag nga ang katungdanan ana gikan gyud sa katawhan. In essence, naa kay makuha nga punto nganong gikan sa tao ang ilang katungod. Pero ang Biblia nagtudlo gikan sa Ginoo ang ilang katungdanan. Ug tanang nakasabot sultiog. Subot pasabot ba pastor kanang di ko ganahan nga mayor, presidente, o senador nga naa dinha, di ko ganahan kay dautan sila. Gibutang nas Ginoo kay gipili man nimo sila. But pasabot kung dautan sila o maayo man, ikaw ang nipili ni ana ug ikaw ang mudawat sa serbisyo sa imong gipili. Nganong ingon ang Dios nagbutang? Di man ni igsuon natay gitawag nga sovereign will of God ug naabot tay gitawag nga freedom, sacred
freedom that the Lord has provided. Gihatagan tagkatungod sa Ginoo sa pagpili. Ug sama sa Roma 1, kung inyong balikan, ang tao ni supak sa Dios sa mga pamaagi ug saktong pangunahuna nga gihatag sa Dios ang ilang gipangayong mga dautang tinguha tungod kay dautan man silang tinguha. Og gipasagdan sila sa pagpili sa pagpangasawa sa laki sa lalaki o babae sa babae o gihatag sa Dios ingon ang Roma. Ang resulta sa ilang pagpili mao na atay gitawag nga AIDS, na atay gitawag nga HIV, mga sakit na gagikan dili sa unggoy apan nagagikan sa pakighilawas laki sa lalaki. Muna nga atong makita nga di man tapugan sa Ginoo sa atong katungod sa pagpili na atay kagawasan ni ana, pero ang resulta sa sayop nga pagpili kita ra po'y mutagamtam. So dili na nato mabasol kinsa man ang naas katungdanan. Mauna nga ang atong tinguha mao ang pagsabot sa pulong sa Ginoo aron dili ta madala aning mga butang nga sayop. Ingon sa Roma 13:4, ang Ginoo 1:2 naghatag sa asa gikan ang katungod sa naas pang gobyerno o tagapamahala. Ika-versikulo 3 ug 4 nagpakita nganong gibutang sila sa Ginoo. Ingon sa 3 ug 4, wala gibutang ang tagapanguo aron mohatag og kahadlok sa mga maayog binuhatan. Apan sa mga dautan angay mong mahadlok naas katungdanan kay ang naas katungdanan mubuhat sa maayo ug muhatag og pasidungog sa mga maayong alagad para sa maayong binuhatan. Apan kung dautan ang imong binuhatan, angay kang mahadlok kay wala sila katungod nga naay sulab aron dili na gamiton apan gamiton kana nga pagpangalagad sa Ginoo aron itarong ang pagkasuko sa Ginoo ngadto sa mga dautan. So ang rason nga nung gibutang sila sa Ginoo aron ipahimutang ang panggobyerno sa Dios. Dasigon ang sakto nga kinabuhi o pamaagi o badlungon ang mga dautang mga pagpamuhat. Mao na nga tinuod ang Ginoo naghatag kanila sa katungod apan ang klarong pagtudlos Ginoo aron sila mo pahimutang sa plano sa Dios mao ang pagbadlong ug pagdasig sa mga maayo ug pagbadlong sa mga dautan. Ingon sa unang Pedro 2:13-17, unang Pedro 2:13-17, submit yourselves for the Lord's sake to every human authority. Itugyan ang inyong kaugalingon sa Ginoo, alang sa Ginoo ngadto sa tanang tao sa katungdanan, whether to the emperor or to the supreme authority, bisan pa ngadto sa emperador, dili brande, emperador o ngadto sa pinakataas nga katungdanan sa mga gobernador nga pinada sa Ginoo aron badlungon silutan ang mga mubuhat sa dautan o dasigon ang mga nagbuhat sa maayo. Versikulo 15. Kay ang kabubuton sa Ginoo nga paagi sa maayong binuhatan mahilom ang mga pagyaw-yaw sa mga way alamag o kahibalo sa mga buang-buang nga tao. 16, pagbuhi kamo nga taong naay kagawasan, ayaw gamita ang inyong kagawasan sa pagtabon sa dautan, apan sama sa ulipon sa Ginoo, ipakita ang tahod sa tanang katawhan, paghigugma sa banay sa magtotoo, kahadlok sa Dios, pasidungog diha sa emperador. So pagpamatuod sa Biblia nga wa gid siya nausab. Sa Roma giklaro nga ang katungdanan naas katungdanan mao ang gisugos Ginoo para ipahimutang ang silot o pagdasig sa mga maayo. Wala ginausab hantud sa ikaduhang Pedro nga sinuwat ni Pedro. So unsa may atong mga tan-awon adto na ta sa mga criteria for choosing a good leader. Number 1, mauna ni karakter. Unsay una igsuon? Ang karakter dilibot pasabot na ay car. Amen. Dilibot pasabot na ay kwarta. Kay na ay car. Character. Ang tao kuno na ay karakter na ay auto. Kay di na matawag nga
good character individual ko ako no'y auto. Kanang pinalusupo nga mga tubag. Angayan lang ng istoryahon sa mga buang-buang. Ug tanang buang-buang musulti og wa mo dire. Amen. Kana kung maimutingog nga amen. Kuya Wanta. So, unang kinaiya nga atong lantawon mao ang unsa? Karakter. Kinaiya. Kanang karakter igsuon ato nang matawag nga iyang pagkatao. Nay nangutanan nako, Pastor, if you compare character versus competence or character over competence, which one is more important? We'll talk more about that later. Pero si Joseph ang atong gamiton nga ehemplo. Si Joseph usa ka manager. Dili siya ang parao, dili siya ang hari, pero siya ang sunod sa hari, sunod siya sa parao, nga ang trabaho lang sa parao mao ang pagkuha sa iyang pagkaon. Ang pagpadagan sa Ehipto giduma kana ni Joseph. Sa tanang pamalaod, sa tanang mga pamaagi, sa tanang gidili ug mga butang nga angayan si Joseph ang nagpahimutang ana tanan. Tungod kay si Joseph gipili sa Ginoo, kay ngano man gipili siya sa Dios, kay naa siya'y kahadlok sa Ginoo. Nagsugod si Joseph nga pinakabunso sa mga magsuon, nakadamgo nga siya mahimong nga yukbuan sa iyang mga inahan, ginikanan og ngadto sa iyang mga igsuon, gilabay, gibaligya, nahimong ulipon, nahimong pineriso, hangtod ni abot siya human ka 25 ka tuig nga paghuwat, nahimong ikaduha sa pinakataas nga tao ngadto sa Ehipto. Unsa may naan niya igsuon? Kahadlok sa Ginoo, naa siya'y kinaiya ang iyang kinaadman Dios nun sa iyang pinakailaw. Ang iyang kahadlok sa Ginoo, hapit na siya, no, gitintal siya, ingon tong usa nga, ikaw pre, kanang naay babay, asawa sa imong amo, wala imong amo, ya kalit na lang nihubo sa imong atubangan, unsa imong buhaton pre. Ingon siya, pareho nimo, mamakak. Kay ingon man siya unang tubag, daganan ako. Ingon siya, ingnana po na akong tubag. Pero pagbalik na ako, wala ko isinina. In other words, the temptation is strong enough that he could have done it without the knowledge of his master. Pero unsa may tubag ni Joseph? Maayo ang Dios kanako. Maayo ang Dios kanako paagi sa akong amo. Nganong ako mang bastuson ang akong amo, nga wa man siya gidili sa ako, gawa sa imo, kay iya man kang asawa. Nganong ako mang dauton ang akong kaugalingon dina sa akong amo. Nidagan si Joseph, nakuptan ang iyang bisti, ug maotoy gigamit nga rason, tungod kay na-frustrate man ang babae, ang asawa ni Potiphar, mao. Si Potiphar ba to? Mao nga gilalis nga iyang gidaganan o gi-rape ang asawa ni Potiphar sa tinuod ang babae unta ang mo-rape. Pero tarong ra gyud si Joseph. Daghang mga panintal kan Joseph nga mahimo unta niyang mabuhat nga way makaybaw, nga okay ra unta tanan. Pero wa na niya nibuhat kay naa siya usa ka gibantayan nga nagbantay niya, mao ang Ginoo. There's an audience of one that has really affected him in his decision making. He was not looking after the man, the master, the woman, the wife. No, he was only after the one above who's looking at him. Mao'y naglantaw diha kaniya. Mauna nga si Joseph, sa iyang proseso sa paglikon sa iyang pagkatao, niabot ang panahon nga nakapasar siya sa tanang mga pagsulay, dali lamang siyang gibutang nga ikaduha sa pinakataas nga katungdanan. Tungod kay sa tanang ginagmay nga butang, nagmatinud-anon. Asa ka? Nahimong ulipon, nahimong boss sa mga ulipon, na priso, nahimong mayor sa mga prisuhan. Ngano? Kay tarong man siya nga pagkatao. Dili nimo mapanaog ang usa ka tao nga tarong sa iyang baruganan. Sa in English pa, you cannot put down a good man. Or nobody can put a good man down. Ato pong makita tungod sa pagpaubos ni Jose. Gihatagan siya kaalam sa Ginoo. Ang rason ngano siyang nagmatinud-anon
tungod sa presensya sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Ingon sa Genesis 39:8-9. Genesis 39:8-9, he said, "My master trusts me with everything in his house. He has put me in charge of everything he owns. There is no one in his house greater than I. He has not kept anything from me except you, because you are his wife. How can I do such an evil thing? It is a sin against God." Joseph, di ko musala sa Ginoo. Bahala masuko ka nako, ipapriso ko nimo, mahimo kung unsa diha, pero di ko musala diha sa akong Dios. Joseph was faithful. Nangalagad, nagtarong, way sala nga gipasud, way compromise ang iyang baruganan. Isuwat ang tulo ka tawo nga imong gipili. Wa pa kay na desisyonan, kay ugma pa man ang desisyon. Tulo ka tao, isuwat lang. Ato lang ni nga suwayan. Kung naamoy phone notes sa inyong phone, ibutang ang tulo ka top 3 nga presidentiable nga naa nimo. Unya, out of 5 na lang ta para dili kayo daghang numbers. Out of 5 ang pinakataas, meaning consistently imong makita nga ang karakter aning tawhana, kinailagman aning tawhana, Dios nun gayod, ug makabaro gayod siya sa pulong sa Ginoo. Sa imong tulo ka kandidato, graduhe, kinsay 5, unya ang 0 to 1, 2, 3, ang mas mubo, mao ang pinakamaba. Kung 5 imong ibutang, naa siya'y consistency sa iyang baruganan. Kung imong ibutang 1, mao na ang iyang consistency sa iyang karakter nga baruganan. Okay? So, graduhe ang imong kandidato. Out of 5, pila man C. A, 5 ba? 3, 2, 1, 4 ba? Unsa man diha? Letter B, number 2 candidate, mauna. And ang number 3, mauna ang iyang imong grado. Ikaduha, nga atong bantayan, ang ilang competence. Umsa man ang competence, pastor? Ang competence, mao ang lantaw nato sa ilang abilidad. Kaya ba nila? Naa ba sila'y katakos sa pamuno? Naa ba sila'y mapakita sa ilang pagpangalagad sa bisan unsang dapit kung asa sila gibutang sa Ginoo nga atong makita nga kaya gayud nila? Like si Manny, di man nimo na magamit para sa panggobyerno, kayo man siya na mayor, pero sa iyang pagkabuksidor, wa nahurot ang iyang kwarta apan nabuhat niya ang iyang gustong buhaton. Si Lenny Lubredo, nakasuway siya og pamalaod, nakasuway siya og pagkamayor o kongresista tungod sa iyang bana. Si Marcos tungod sa iyang amahan. So imong basihan, ang ilang expertise o exposure, maunay muhatag nila og abilidad. Pero mauni ang usa ka gitawag nato nga fine line discerning requirement. Gigamit na ang word nga discerning requirement kay sa ato lang mga presidente sa Pilipinas sigsuon. Tanan competent, tanan maayo, naay kahibalo, kabaw gyud sila. Pero asa naabot ang atong nasod? Muna ang word nga competence imong tanawon. Is it based on just human knowledge? Is it based on their capacity of the degree they have earned? Or is it based on the righteousness of their competence? Kanang pagkamatarong nga competency. Kay kung wala magug kay abilidad, unsaon man nimo pagbuhat, ingon pa sila. Pero sa imong abilidad, nganong daghang mangkwarta ang nawala sa Pilipinas, tungod kay maabilidad. Ang naas katungod. Mao nay problema nato. Sobra sila ka maabilidad nga kaya nilang duaan ang atong gobyerno. Unya kita nga mamumuto, igo lang tumingon nga, nakawat na pod. Nya na ba kay mabuhat? Wa. Igo ra kang magmahay. Igo ra kang mumaoy. Pero na kay mabuhat kay sila may naas lugar nga makapamuhat aning mga butanga. Sumubalik gyud ka. Unsang klaseng competence naa sila? Naa ba salay history nga nakapalambo gyud sa ilang kinabuhi, sa ilang mga pagnegosyo nga walay luna sa mga pagbuhat og dautan? Pangutana, unsa may mas maayo, competence or character? Well, you need both.
in actuality. Apan, kung naay pagpili, kung ako bang piliun ang karakter o competence, sa Biblia nagtudlo igsuon. Makaland ka og trabaho anytime kay naa kay abilidad or competence. Pero makalahutay ra ka ni ana kung naa kay karakter. What can bring you a job is your competence. Who can make you stay in that job is your character. So kung imong lantawon, importante ang karakter kaysa competence. Ingon pa ang kasabihan, wa man is Biblia, the Lord will not call the qualified, but He qualifies the called. Iyang hatagan og abilidad, og katungod, og kaayo ang mga gitawag. Sa pagsugod nato sa pangalagad sa Ginoo, di man ta kabaw, pero tungod kay ganahan tang mga lagad, gihatagan tag abilidad. Reklamo ka, di jud ko kantigo mo tudlo sa mga tao, pastor. Pero karon grabe, daghan na kang gitudluan sa pulong sa Ginoo. Nga naman, nagtinguha man ka, gi-honor sa Ginoo ang imong desire nga mga lagad, nga nagpakita sa karakter sa imong pagkatao. Wa nimo gigamit ang pagpangalagad, aron ka makakuha sa imong gusto. Naay mga taong gitawag nga Kristohanon, magtuyok-tuyok og simbahan. Ngano? Para mag-recruit sa ilang networking business. Pag nakuha na nila ang tanang tao o na-saturate na nila ang simbahan, balhin na po sila laing simbahan. Maminaw ka silang mga pangyayaw, maayo kayo, maabilidad. Pero naabay kinaiya, naapoy ubang mga katawan, magtuyok-tuyok og simbahan. Kung tanan na utangan na nila, mangita na po sila laing simbahan. Nga masudlan para mautangan na po ang membro dito. So, dili porke ikaw Kristohanon, buot pasabot, tarong na ka nga tao. Ang maayo lang, kay namati ka sa pulong sa Ginoo o hinaot tinuod na, aron na ay kausaban. Pero naay mga taong gigamit ang ilang abilidad para buang-buangan ang mga Kristohanon. Mauna, nga importante ang competence, tinuod. O kinahanglan lang ang competence nga naa sa usa ka tawo, naa sa pagkamatarong, dili sa pangdautan. Kinsa man ang mga maro, kinsa man ang kantigo mo daot og isig ka tawo, mga maalamon na tanan. Dili man na nahimong maalamon og makapandaot, makapangbuang-buang, maka 1 2 3, maka-scam kung wa nay pangutok. Hapit ko ana, gitawagan ko usa ka kana bitang phishing kanang nangayo sa akong credit card. Simple pa siya, i-increase na mo ang imong credit limit, amo lang i-verify kung sakto ba ni nga ngalan, sakto nga ngalan, iyang gisulti. Ya, nagduda na ko ato, pero sige lang, minawra ko, hantod sa niabot siya, gibasa niya ang akong credit card, sakto. Sa tumoy na ngayon na siya, o gitawag niya nga, yung nasa likod po, ano yung nasa likod? Akong gipangutana, yung pong number, kung pang ilan kayo. Kung first time na ako, ang gitawag sa CBB, pang ilan kayo. Akong gitawag nga, sorry, scammer. Matagal na akong na-scam, wag mo na rin akong lukohin. Bye! Igsuon, maalamon ni tanan. Kung mangutana kang maalamon, daghang maalamon nga dautan. So ang pangutana, dili lamang ingon nga ability to govern, but the ability to govern righteously. Ang ilang pagpamuhat suma sa pulong sa Ginoo. Muna, kung papaliun ko abilidad ba o karakter, mas mukuha ko sa karakter kay matudluan ang tao nga naay karakter kay mapainobsanon man na para mubuhat sa sakto. Kaysa maalamo na, di na maminaw kay kaybaw na sa siyang pagabuhaton. So as far as the Lord is concerned, character is more important than competence because competency, God can give it to someone. Ingon pa ang nagamit nga mga pangutlo sa training sa Biblia, ingon sila, the Lord does not need your ability. He needs your availability. Mas maayo pa ng mga way abilidad, pero naay panahon. Kasa naay abilidad, pero way panahon, di sila magamit sa Ginoo. Maalamon, kantigo mo tubag, pero wag yun nagamit sa Diyos. Nagpadayon lang sa iyang kabuang, ug wag yun nangalagad sa Ginoo. Makatudlo og Biblia, makasulti og taron, makadasig og tao, pero wag yun nagpagamit. Ang iya lang gigamit ang iyang personal nga kalipay. Asa man ang Ginoo diay sa imong lugar? Asa man day mo luna ang Ginoo nimo? Maduminggo ra? It's not Christianity when God to you is only but a Sunday gathering. So una, karakter. Ikaduha,
competence or abilidad, kakayanan. Exodus 18:21, ingon si Jethro ngadto kang kasi gisulti ang Jethro. Wa na yung mga tao. Kinsa? May na lang na pa ako asawa. Happy Mother's Day, ma. Si Moses, giinan siya ni Jethro. Verse 21, Exodus 18:21, select capable men from all the people who fear God, trustworthy men. So ingon siya, pagpili mong tao nga naay abilidad o naay kahadlok dihas Ginoo, masaligan o ginadili ang unsa man dishonest or ginadili ang nasuko sa mga dili maayo nga kalihukan ug sila ang pilia nga mao'y mga tagapanguho. So giklaro kinahanglan ay abilidad nga naay kahadlok sa Ginoo, kasaligan sa katawhan ug ginadili ang mga dautan nga pamalakad o pamaagi. So when it comes to the Lord asking, choose the right leader, yes, we look for a man with competence, pero gi-clarify sa Ginoo, the competence that man should have fear of God and trustworthy men who hate dishonest gain. So ang paglihok nga dili iyahas Ginoo, dili angay nato nga pagabuhaton. Ikatulo, so atong tan-awon ang karakter, ikaduha competence. So graduhe inyong presidential, ang tulo. Pila ang iyang competence. Now, I'm talking about competence, nga gisulti sa Biblia nga capable with fear of God. Dili nang capable niya gamiton ang iyang abilidad pagmaro sa atong katungdanan. Maunang dako unta tagkwarta sa Pilipinas. Pero ang gipangutang sa gobyerno para sa paglambo nato, nilambo lang ang mga naa dinhas katungdanan. Ug maro kayo sila kantigo. Di makita nga naa sila kwarta sa laingan o sa laing nasod ni gisod ang ilang panalapian. Ingon sila kana kunong mulabi no og balaod para madayon ang balaod o kanang franchise. Daghan kunong mga congressman ang mulinya ana ganahang ma-membro of the franchising committee. Nakuratan tong akong amigong congressman. Nung siya nga, nganong first time man siya na congressman, nganong gapila maning tanan sa franchising? Kunya intaw nang iyang gipili, kanang pamalakad gyud sa Ginoo, gipili niya ni nga komitiba kay naay bahin sa hustisya. Pero ang kadaghanan kuno tuwa dito sa franchising. Nangutan siya, unsa man day anang franchising? Wa day kunoy mo apply ana nga di mo tunol sa congressman para ma-approve ilang franchise. Dako kuno nag-share. Kung siya nga, karon pa ko, ing ana day na diri. Maayo kayo, maro, mag-ilog. Dako gastuon sa eleksyon. Ingon dito no, ambot, tanawan ninyo sa Google, ang pinakadako nga nagasto nga presidential sa ilang advertising. Makuratan mo, niabot nag 2 billion. Ang ilang gasto. Kung saan man na nila pagbawi? Tungod kay nagmahal sila sa Pilipinas? Murag di siguro. Nigasto sila 2 billion tungod kay ganahan silang ang Pilipinas mulambo. Dako silang suklianan igsuon sa mga nitampo sa ilang 2 billion nga advertising. Wala pa ng actual nga pagbayad sa mga tao. Kay baban mo no, sa probinsya, ang among katabang, mupauli rong gabi sa ilang probinsya. Kay ngano, dako ang bayranan kuno dito. Mupliti ko gatusan pastor, makauli pa kog 4,000. Mao'y minimum. Kaya ang hatagan dito, dinagko manggit pastor. Ingon tong among silingan, sana all. Na, mao. Ikatulo, unsay atong bantayanan nga sukaranan iyang pamilya. Si Eli, maayo nga pare, maayo nga leader, apan daot sa iyang banay. Ingon sa unang Samuel 2:12. Unang Samuel 2:12, Eli's sons were scoundrels. Buang-buang ang iyang mga anak ug wala sila'y tahod sa Ginoo.
kung ang banay sa pamilya anang magtiayuna, dili manggaling niya maatiman og tarong, nya mudagan pa siya nasod sa Pilipinas. Atong lantawon, was she a good family leader to his household? Kita gyud ang musuta ana igsuon. Si Eli maayo man, wa man siya problema sa pagpangalagad sa Ginoo, pero iyang mga anak buang-buangon. Kabalo ba mo nga usa sa daotang gibuhat sa anak ni Eli? Gigamit ang mga babae nga Levita nga nagbantay sa templo, nag-alagad sa templo nga ilang mga prostitute. Ilang ipato kay anak man ni Eli, mga pari man sad sila. So ilang ipatawag kung kinsa ilang ganahan og ilang pakighilawas. Ug didto nadaot si Eli, namatay sila halos samang adlaw tungod sa silot sa Ginoo. So ang usa ka pangutana mao, ang kanang tawhana nga imong gustong ibutang, naa ba gid nay tarong nga kahadlok sa Dios? Deuteronomio 6:1-3. Deuteronomio 6:1-3 atong lantawon. These are the commands and decrees the Lord your God directed me to teach you, to observe in the land you are crossing the Jordan to possess, so that your children and their children after them may fear the Lord your God as long as they live, by keeping all his decrees and commands that I give you today, so that you may enjoy long life. Hear, O Israel, be careful to obey, so that it may go well with you, and that you may increase greatly in the land flowing with milk and honey, just as the Lord, the God of your ancestors, promised you. This is the commandment that the Lord your God has commanded you, to teach you to keep his commandments, so that you and your sons and your grandsons might fear the Lord your God, so that it may be well with you. Pasahon nimo ang 4-6, mano tong gisulti nga, teach them, impress them, put them in your heart, impress them on your children, talk about them when you walk, talk about them when you sleep, ug ang detalye unsaon nimo pagpatubo sa imong banay sa kahadlok sa Ginoo. So atong tan-awon, kaning akong gipili nga presidente, pila may grado ani? Pag-abot sa gustos Ginoo nga leader. Nagtudlo ba siya siyang anak sa pagka-Diosnon? Tarong nga mga bata nga nangalagad sa Ginoo? Maayo ba ang ilang reputasyon sa ilang dapit? Okay? Ikaupat, for the sake of time, ikaupat, ang hustisya, ang justice system sa iyang pangutok. Nganong importante man nga atong tukion ang iyang pagkamatarong o paghatag og katarungan sa tarong nga butang. Because if the man you choose is not fair, he is not implementing the rule of law, how can he implement when he governed the country the law that has been applied already? Kung walay hustisya ning tawhana, when you say hustisya, but pasabot, iyang gituman ang mga pamalaod, iyang gisubay ang mga sukaranan nga gimugna sa atong konstitusyon. Nagmatinud-anon ba kini siya? Nagtarong ba kini siya sa pagtuman sa balaod? Wala ba siya mga kaso nga iyang gitabun-tabunan? Wala ba siya kaso nga iyang gibayran? Wala ba siya kaso nga iyang gitago? And kita na po ang mususi ni Ana. Naabay fake news, naabay truth, ang atong nadungog, o gidaot lang ang tao. So tungod kita may mupili, kita ang mususi. Di lang ta basta maminaw, ingon si Kuan mo, dili. Ikaw, naamay ang Rappler no, usa na sa ilang gitawag nga masaligan karon sa mga tarong nga pang-reporting, dili kuno na sila mabayran. You can check on Rappler. Naaputay mga website, gitawag nga Truth versus Lies, nga mga website nga balita sa Pilipinas. And there are facts that they use to prove what is right and wrong. Kita ang musuta. Di ta magsakay-sakay. Ang akong silingan manggod pastor, dini sila, so maoram po ning ako. Igsuon, dili ka Kristohanon ka mo imong gibuhat.
sutaa, barugi ang pagtudlos Ginoo, tan-awa iyang karakter, ang iyang competence sa righteousness, ikatulo, ang iyang pamilya, tarong ba ang pamilya, kaupat, ang iyang saktong pangutok bahin sa hustisya. Now, how important is the justice requirement of a leader of a nation? Sa ekonominan nung pangunahon na igsuon, nganong daghang mga tao mo invest sa Pilipinas? Tungod kay nakita nila ang gobyerno way pagpili. Pero kung ang gobyerno na ay pagpili, na ay pabor-pabor, dili sila mo invest kay ngano, mapildi man sila. Kung kitahay no, kaning gitawag nato nga smart globe ug karon dito. Nganong nakasud man ang dito? Tungod kay gihatagan og katungod sa atong pangulo nga makasud ang ikatulo para na ay mo panaog sa presyo. Kay naa magi pamaagi. Pero tungod kay gibayran na ay naglabi sa mga congressman o senador nga ayaw ialaw ang ikatulo, mao nang di gyud kasulod. Pero pagsud sa bagong presidente, wa gyud siya nagpabayad aning mga dagko ug iyang gimanduan ipasulod ang ikatulo. Kung mahimo galing ikalima. Pero tungod kay sa lisod o dako nga kinahanglanong puhunan, dugay pud ang proseso. Karon nakasud ang dito ang atong ikatulo. Pero sa tinuod lang, tungod kay gihatagan o gitawag natong fair level or field of playing kanang tarong sakto nga panggobyerno nga tanan pwedeng mudua, bahala sila silang buhaton basta di lang nila babuyo ng Pilipinas, tarungon nila ilang ikumpit ang ilang kontra, okay na. Pero kung nisud lang para paboran ang usa aron makuha ang usa o mapildi ang usa, magpinatyanay tungod lang sa ilang kwartang makuha kana bantayanan. Muna nga sa usa ka imong pilion. Unsa may iyang history? Nidapig ba siya kaniadto sa aning baruganan o ni sugyot siya nga dili siya ganahan anang mga barugana? And ikaw musuta, kinahanglan magudni kay kung dili ka mutan-aw sa imong presidentiable nga naay saktong pangutok sa unsay sakto, wala, alkansi gyud ang Pilipinas. Alkansihon gyud ang Pilipinas, wa gyud tayo mabuhat. Muna nga ang kandidato kinahanglan atong pilion nga naa gyud siya intensyon nga tumanon ang balaod o tarong ang rason nganong unsa ug nganong siya ang angay nga pilion. Ug tanang naminaw mosulti og ikalima, accountability. Ang accountability, bisag kinsa sa ato no, kung wa kay accountable sa imong kinabuhi, mabuang gyud kay igsuon. Nay usa ka pastor sa Pilipinas, kay bawo kung kailan mo niini, wa nay labaw niya, wa nay mubadlong niya, wa na siya tao nga makasulti niya, kay siya naman ang supremo. Nagresulta, gitawag na iyang kaugalingong anak sa Dios, karon siya na ang Dios. Maura ni ang Dios nga naikaso sa Amerika. Now, nganong importante ni nga atong sutaon igsuon? Sa Biblia manggod, kung ang tao walay tigbadlong sa iyang labaw nga iyang paminawon, mawalay saysay ang gitawag natong balance of power. Ang balance of power is not only about the presidential or the executive branch, the legislative branch, or the judicial branch. It has got to do with the family and with the people you are accountable to. Naay makasulti nimo kung sayop o sakto ba. Naakay gipaminaw. Pero kung ang imong gipaminaw, dautan, madaot, gyud ta noon, dayon-dayon. Pero kung ang iyang mga consultants o tigpamaba ang musulti, mutudlo niya, mga tarong nga tao, then atong masulti, nga naatay pag-asa sa maayong bag-ong Pilipinas. So igsuon, ingon ang Ecclesiastes 4:9 Ecclesiastes 4:9 two are better than one, mas maayo ang duha kaysa usa, kay ang duha na ay mas maayong sukli sa ilang paningkamot, kay kung usa mahagba, ang usa makatabang pagbarug kaniya, apan makaluoy ang taong ni hagbong, apan walay makatabang diha kaniya. Accountability speaks about who you answer to. Kinsa may imong tubagon. Si Noynoy, ngano siyang nidaog, kay ingon siya, kayo ang boss ko. But pasabot na ay accountability.
ni daog siya. Mao'y iyang pinaka mantra sa pagpaningkamot, although gisulti ra na niya ito na sa iyang pagdawat sa iyang presidential position, pero mo na ilang gipakatap sa pagpadagan nila sa ilang pangampanya. Nganong ganahan ang tao nga naay panubagon ang presidente para dili siya magpasagad sa iyang gustong pagabuhaton. Now, atong sabton pag-ayo igsuon, ang atong konstitusyon iyaha sa Ginoo, nagsugod sa saktong pamaagi. Akong basahon ng usa ka author, si Pastora Feliciano, tiguwang na kay ni siya pero buhi pa ni, ingon siya sa iyang libro nga gikutlo tungod sa konstitusyon sa Pilipinas. Ang iyang libro gipanganlan nga Faith in the Corridors of Power. Akong i-quote, Evelyn Miranda Feliciano. This turning to our national leadership, our disappointment arises from the fact that the apparent lack of competency is present among many of our officials. Many are catapulted to power by sheer political willing and dealing. Others rise prominence because they are showbiz appeal. Still others have the money to buy votes, or all of the above. There appears a total lack of understanding of what public service is all about. It is our sincere hope and prayer that we correct what is already done wrong. So atong subayon igsuon, no? Akong basahon ang Philippines Constitution, Article 11, Section 1. Public service is a public trust. Government leaders, In other words, government officials are servant leaders tasked to attend the common good and not their own personal gain. The agenda, but as we have seen government leaders, this is commentary on Article 11, Section 1. Our government leaders are not only servants of the people, but also servants of God. Ultimately, they answer to the higher power. Government are accountable to the people to serve them with utmost responsibility, integrity, loyalty, efficiency, act with patriotism and justice, and lead a modest life. Ako lang ning gikutig sa uno, tungod manggod kay, usahay ang atong gibarugan ba, mutanaw kas history, mutanaw kas ilang gigikanan, asa sila gikan, unsay nabuhat, asa sila padung. And then base your answer according to what we now talked about. 5, graduhe imong kandidato. Kinsa may consistently 5, kinsa may 1, 2, 3, or unsay grado niya. And then you see, kinsa ang mas lamang nga kandidato nga angay gyud unta nimong iduol sa pag-ampo aron mabutaran karong taliabot nga ugma mao ang atong eleksyon. Ang atong basihan mao ang karakter, competence, family, justice, and accountability. Naaba sila'y mga tao nga ilang gipaminaw para sa pagmugna sa ilang panggobyerno. Amahan, tudloy kami ugma sa among pagsubay sa among katungod nga mubutar. Tudloy kami sa pagpili og sakto o kung naay mangutana among magiyahan ng uban unsaon pagpili. Aron ilang masabtan nga ang pagpili usa ka sagrado nga katungod ug ang pagpili usa ka spiritual battle kay maunay magdagan sa nasod, sa dautan ug sa kamaayo. Tabangi kami nga makasuta sa sakto, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og amen. Atong pakpakan ng Ginoo, daygon ng Dios. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Okay, naatay giandam nga mga pipila nga pasundayag aron atong maampuan ang father, ang mothers this morning. Okay, sige. Naa ba? Go.
Sometimes she gets angry when my room is a mess, or she hears from my teacher that I'm not doing my best. I think she must have ESP. She really is the bomb, and I love her 'cause she's my mom. You're so patient. You're so kind, but I'm so sorry that I'm driving you out of your mind. Although she's far from perfect, my mom I'd never trade. And she'd be a gazillionaire if only she got paid. So I thank God for her each day. She really is the bomb, and I love her 'cause she's my mom. You're so patient. You're so kind, but I'm so sorry that I'm driving you out of your mind.
Hi, my name is Nicole. Hello, my name is Julia. So, my name is Iza. Hi, I am Branson Philip Bino. Hi, my name is Dion and I'm 15 years old. Hi, guys. I'm Allison. Hi, I'm Sweet. So, hi, ako day si Uno. Ikatulo ko sa family, former bunso ko for 13 years. Pero bunso gyud ko ng feeling karon. Hello, I am Ivan. Ivan dito. Balik kita introduce mo. Hello, I am Ivan. I am 21 years old, turning 22 this year, and second child of our family. So, I am Geoffrey. Hello, my name is Carlton Romero, soon to be Jungkook. Hi, my name is Isaac, and yeah. Okay, so first off, we are a family of 6. I have 3 older, beloved, amazing sisters. I have an older sister in Davao, and my 2 other sisters are here in Cebu with me, and I am the youngest and only son. Makaingon ko nga, she's beautiful, and liwat ko niya. And I like her hair too. Her hair is so smooth and very tupong. Yeah. So, first yung katas and if namin nakitaan first yung naong ako, wala akong mama. My mom, she's smaller than me, chubbyhon, and guwapa, and makaingon dyan mga. Every time human ng service, kaya I will always go to my mom and hug my mom. That's why makaingon. Akong mama kay dakong eyebags pa nako and kan. Dili ra siya hilumon. Sabaan siya. My mom is kanang presto na. Diyan dagag maingon nga igsuon daw. Hello, basta nigsuon mo. Basta dila nimo anak. Yeah, basta guwapa. Describe her as kanang don't know, basta mo siya plant. Ay, nakalimutan na. Parang nag-explore na siya niya. So, If your mother was a plant, what plant would she be? if my mother was a plant, grabe, what plant would she be? Would she be like a weed joke? Tiger. Kusog mo rar, pero loving sa iyahang babies. His dog because he's supporting whatever problem it takes. I think kuan siya kangaroo kay overprotective siya kana and caring siya naman. She would be a bear, as a bear. Go on. Why man bear? As a bear, protects her children and helps them survive in the wild as they grow. And I think it's eagle because she's ferocious. Kanang yeah. Then mo leave siya sa among house like mo ato siya sa different area like Mandawi. So to feed us to para makakuha lang mig pagkaon niya. If animal akong mama kay. Wait, sorry. Mura magbalikas. Balik. Animal. Animal. Sa mujud? Animal. If hayop na lang ni. Animal akong mama kay kuan siya duck kay sige siya o daghan siya istorya pero sig balik-balik ba pero kay ba ko para sa among kaayuhan sa Seriously though, if she would be a flower, she'd be a rose. Okay, grabe, she looks so pretty, grabe kay siya mamahal and everything. Yeah, pero at times, kanang she always, she can be prickly, but even if she's super duper prickly, makaana dyan ko nga, gupaha sa kong mama eh. Nana ba, you know? Bisag unsa ka ng karor sa kong mama ba? It's like ka roar,
or bisag ko sa siya kanang well, you know, babae ra jud siya. She's a woman and she's my mom. And my mom is a woman. I know, right? And then, she gets like super, she gets also super extreme jud kay siya emotion. But grabe kay siya mo love. But grabe po siya kay siya mabuyag. Oh my nana. Or even through all the buyag, even through all of the problems and other things, we sometimes, of course, disagree with. She has a really strong personality, Jude. Even through all that, I can still say I really do love my mother. And what's One thing I can't forget about my mom is just the simple things. Like